Welcome to our afternoon service. Ang Zion, but this is second to the last. Second to the last lesson sa Zion, and this is number eleven. Nindut kayo ang Zion kay twelve lessons mga kaisunan. Ika unsin, eh? and the title of this message is "What Shall We Do in Heaven? What Shall We Do in Heaven?" Diri sa kalibutan, gisugo ta sa si Ginoo to go and preach the gospel to every creature. Ayaw pakyasa mga kaigsoonan. Kay mo na yatong trabaho diri. Pag-abot sa langit, wala na na. Kanang preach the gospel kinsa pa may walihan nimo kaluwasan dito, nga purus naman to luwas. Amen. Amen. So mga practices nato diri nga dili na nato buhaton dito sa langit and let's make Let's do our best in soul winning, in giving. Na sa atong tithing. let's do our best kay para na diri. para diri na mga king sa atong soul winning, kanatong soul winning para nakdiri ugditosa, dito sa gingharian sa Gino, kay mauna na'y madalana to ng treasure diri sa kalibutan ngadto sa pagantuo niya nato sa gingharian sa Dios. kalag mga iksoon nga atong ma-rescue aning kalibutan na. And the reason why God is teaching us about giving, because God wanted us to be blessed with monetary blessing. Gusto sa ginoo, iksoon nga magpuyo ka aning kalibutan na nga abundant ang imong kinabuhi. nang nagtudlo siya giving. Dili ni para hutdan ka, kundi ni para pull on ka. Kung imo sabton ang Bible. Alright? So mo na nga, Mutuman lang sa kabubuton sa si Gino. Karon, tolo ka points ang atong isgutan. Sa di pa nato isgutan, magampo ta, mag ta, please. Our gracious heavenly Father, thank you Lord for this afternoon and uh, I pray Lord that you bless us with wisdom. Help us Lord nga among pagdawat sa imong mensahe. Our hearts are ready to receive and help us to be willing to change what needs to be changed and help us lord that uh, if there are good traits i pray lord Lord, and allow us their god to uh, be submissive enough to your command and please use me empower me also as i preach your word of god today for your glory we pray in jesus name Amen. You may take your seat, please. What shall we do in heaven? Kaning atong gutan karun? ato na nagi buhat Amen. Now the good news is, hantun igabut sa langit buhaton giapo nato. So akaning naadiri ato so, nang himong practice para igabut nato dito sa langit, ang pinaka perfect na giod nato ng pagbuhat ana. May mahatag nato ng gino. Are you ready to hear? Number one. Number one. We will sing praises to God continually. Hmm. So kung sayaw-sayaw imo diri, wala na na dito. Wa gyud may isguti mga kaigsoonan ang dancing. But singing praises to God, we are going to do that continually. Amen. Now, kamo nga dili makakanta og tulid kay bisag unsao ni magtulid muli ko gyud ay kabalaka kay ayuho na sa Ginoo mga kaigsoonan yeah. now are you excited to sing kamo mga dili gyud ah, makahalad og aawit? Ah, awit diri kay bisag unsaon ni gusto ni mo pero di gyud man da <laughs> mura gyud siya mura mga wire nga nabalik ko Ngawa kay bawag asa padung ang nota ha huh? ay kabalaka. Be excited because in heaven, mga kaisunan, you are going to sing and you will be amazed with your voice. Wala na yabag dito sa langit. Do you agree with that? Hindi ah, sila mo agree. Do you believe? Okay, kasi piyatan man lang yabagun, yabaglandaan, o? Oh. Sakto ba ng yabag? <laughs> si Piat na, ayuho na sa ginoo mga sa glorified body. In Revelation chapter 5, verse number 9, the Bible says, And they sung, unsang unsa kanta, a new song. They sang a new song saying, Thou art worthy to take the book and to open the seals thereof. For thou was slain and has redeemed us to God by thy blood out of every kindred and tongue and people and nation. Unsa kay tuno aning kantaha. Basta gitawag ni siyang a new song. Nindot kay lyrics, no? Ang paghisgot sa pagluwas. Ang unod sa awit, mga kaisunan, paghimaya sa gino, giunsa taniya pagluwas. Mauna nga, kung ikaw magalagad ka sa gino, diri, mga kaisunan, inig awit ani, mga kaisunan, ang imo kasing-kasing malipay. Nga naman, nahimo kang part sa, sa, sa story, aning kantahan. Usaka ka nga nagsabuwag sa gibuhat sa ginoo diin ang mga tao nga imong gisyeran na say ay inigawit ani usa kay tuno ani for thou was slain and has redeemed us to god by thy blood out of every kindred in duta ano eh? and you are one of the preacher of the blood of christ no ikaw ma maminaw ka pag kaninduta kana lang gani nga naay naay kanang pahalipayan bitaw niya you are part of it bisagwa ka na ili, eh? Kita bitaw nga dibutar ta ni BBM. Talawa, lahi atong kalipay atong wa dibutar ni BBM. Mo ang ilahang isulti na lang kalipay mo, pakpak -pak mo, pero ay mo kalipay. Mo na na ila mga mga istorya. Pakpak mo, pero ay mo kalipay. Oh, inoo, you know, oh, nag-ingon ng Bible, weep with them that weep. Pero, hinumdumisad, ganasad sa Bible, rejoice with them that rejoice. Okay. Di ba? Wag yuta na ilhi ni BBM, ni Sara, na ilhi Pero, tungod kay ni Butar Manta, pagkadaog, pirtin na tulipaya. Di ba? Kay nahimot ang part. Nahimot ang part sa kadaugan. Oh kani nahimo kang part sa soul winning, na mga tao nga nakaanto sa gingarian sa Dios tungod sa imong effort sa pagwali sa dihang kantaho na ni, mga kaigsuonan pag kanindota ani inig pamino ni mo i am one of them usasad ko nakahakot og kalag Sige nga sa gingarian sa Dios. Amen. So mo unod sa kanta. The point is manganta kita. Nyo na po yung kanta mga kaigsoonan nga ang makakantara ang katurang mga 144,000. Na kanta nga sila ray makakanta way labot ang uban. Unsa ka kantaha? Only the 144,000 can sing. So special na siya song na ay awit dito sa langit. Muna samtang naapata din mga kaigsunan, let's give our best in singing. Muna in the congregational singing, mga kaigsunan, give your heart. Amen. Understand the lyrics. Amen. So familiarize your song. Samtang nag-awit na para sa gino. Muna ang ako, encouragement ninyo, listen, Christian music, Uh, selected Christian music kay dili tanang Christian music labi na kanang sa FR karon nga wa nagyud mga kaigsoonan hagbong na maintag na ana dili ilang ilang Pastor James Famador nga radio station medyo malingaw tagpaminaw, paminaw ana pero wala man so kita na select sa ato ang mga songs then play it ha the whole day patukaran sa inyong balay it will help you it will really help you. Gamit you cannot, mga kaigsunan, because music, we cannot deny it. Sometimes, it will make you, you know, it will change your kanang appetite in listening. Usay, ang atong kanang timplada sa panguna-huna o atong kasing-kasing, murag timplahon po niya, nindot kay ba? Makatabang yun siya unya once nga magsige ka pagpaminaw ana mga music mga igsoon nga it will speak to your soul maka makadungog ka og music nga dili na siya acceptable ba dili ka ganahan maminaw imo nang papason imo nang imo nang it change mo nang, papasun, e mo nang, e mo nang -change. Nga, dili pahirapan or dili uh, trying hard to change your appetite in music just listen to it a constant listening to the right music will make your heart right as well amen so tanawasa psalms 40 verse 3 the bible says and he hath put a new song in my mouth even praise unto our god many shall see it and fear shall trust in the lord many shall see it and fear. Naliman ka tungod lang sa imong music, daghan na ginoo. Tungod sa imong music, daghan ang nahadlok sa ginoo. Tungod sa imong music, mga kaigsoonan, daghan ang misalig sa ginoo. Because many can hear your music. Sumunan so, ang atong music, atong pilion. Nindot nga mga kanta, mga Iksunan, it will help you and, and, and it will help also people around you listening to that music. Lahi, ragyod. Basta pilihan na mga Christian song, nga kanang, dili mga hill songs, nga mura na sa mga contemporary, mga Iksunan. Select your music. Amen. And listen. Sa na nakadungog ka, ma-change ang imuhang, ang imong spiritual life, makatabang mga kaigsunan, ma, ma, makaangkot kag-appetite sa pagbasa sa Bible. Amen? And not only that, ang mga tao nga makadungog. Na? Ang mga tao nga makadungog. Makaila sa ginoo. So, sa mga nga klase nga kanta, a song that can praise God. A song that can praise our God. So ikaw na magbahalag magkuha na na, magmeasure na, na. Di man ta ka memorya sa tanang kanta. Pero dapat kay bawa ka sa man mga song nga maka-praise sa Ginoo. Amen. Ang pastor kay ang team na nako sa akong asawa kay mao man ni. Eh. Oh, asawa, ikanta na. All So muna, careful ta sa ating music. Mana sa among balay sa akong cellphone kay naman to ang mga mga old old songs. Gidelit nako kay para wa na siya didto. na nako ang mga music, ang mga Christian music na medyo kwan siya kanang mas makadungog ka sa sa yahang rhythm. Sa iyang beat mas makadungog ka kaysa message. Aong gipang dilit mo na ilisan ako mo na sa balay ha, magbuntag yung nagtukar so makamata ko sa makamata ko niya nai music nindot tay na tu na sa kayo makatabang yun siya niya during the day magtukar pun gihapon ana Unya, walang ko kabantay, it, it, nakatabang dahi kang yunis. Dahil ikaw sa'yo, ako ginanlam, salamat kay sa mong mga music. Okay, sa so una, ako itukad ha, kanamang mga akuan, mga old songs. Oh, mamaya ako ipatukad kay, ganahan og na music ba? Mura na, akong concern, nga na'y music. Hindi kayo, kung di ko oh, ganahan na nang mingaw na kayo. Maluya ko ba? So, kinala na siya music. Pero, sa dihang, ang music ang gi mga kaigsoonan, music that praises God. Amen. Anindutoy? Eh? Amen. Indut kayo. Delete ang uban, delete mga kaigsoonan. So, Bonnie, importante, the music that you need to listen is the music that can praise Amen. the Lord. Psalm 149, verse number 1. Ang primeros gyod na sentence mga kaigsoonan, praise ye the Lord. Sing unto the Lord a new song and His praise in the congregation of saints. Walay lain makapahimaya si Gino. There's a lot of musicians in the world. Pero ang makapahatag na gimaya si Gino sa music are the saints. Amen. The Christians. Now, kung ikaw ang ginoo, unya, ang mga unbeliever, di ba gina makapahimaya ilang music? Unya, ang mga Kristohanon di gihapon. Kung ikaw ang ginoo, sa'yo ba tiyo And you know that you are the author of music. Apan sa diang nadunggan ni mo ang music sa imong creation, wala ka nalipay. dapat kita mga Kristuhanon, mag-careful ta sa atong music, nga kanang mga music mga kaigsunan, nga mo istorya sa atong soul. Kanalagin ninyong bantayan makapa-encourage nimo para sa Ginoo, makapaduol nimo para sa Ginoo mga kaigsoonan. Makapa-encourage nimo to read the Bible. Mo ba mo istorya sa imuha ba personally ang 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 music. Nakasabot mo sa akong No dili ka nang lain na tong duman, inig inig kanta na lain na tong duman So dili ka na change your music change. It will not hurt you. It will build you. Yeah. Kaya ang importante, nato diri nga mahimaya ang ginoo sa atong kinabuhi. So sa music pa lang, daghan na kayo nagma, pwede mahimong collateral damage sa imong kinabuhi if you have wrong music sa imong kinabuhi. I tell you, si, tinood yun na mga kigsunan. So, Di naman ko makaingon ninyo nga, i-experience ang mga song sa kalibutan. <laughs> Hagbayra, no? Hagbayra. Hagbayra. Try to experience the music that speaks to your soul. Yes. Kala, sway. Ha? O nila, ma makatabang pa na mo, kaya di na ka magproblema. Unsang kanta mo kantahon, kung mo special number ka. Kaya mga nindot na kakantay mong gipaminaw. Gi Let's sing praises to God. Sometimes na apat na din eh. Kay gabot na to sa si langit, we are going to do this continually, mga kaigsunan. Nindot na o, tanaw Kung ang tanang tao sa tibuok kalibutan, manganta o gusa kakanta. Abisalag, national anthem. Kantahon ba? Dungan yun. Dungan. Tibok Pilipinas. So, uh, ano, magdungan. Huwag pag yun na itabo. Guinness Book of Record. Kahit mapwede diba man na, kailan na, na may internet. magconnect ang tingog sa mga tao sa tibu kalibutan pag kaninduta ka paminaw, no? Kisa kayo mo pa si Pareha na mga Oh, kanta ka ng tag tagsuga. O magdungan o pawang suga, anak, taknaa. Kay para sa kanang, para sa earth. Di ba? Pwede, pwede tingali oy. Manganta o usa kanta, dungan tanan sa tibok kalibutan. duta. So imagine na mga kaigsunan, sa langit, manganta Kitang tanan. Paghimaya sa ginoo, just try to imagine unsa kanindut unya panginaon. And that new song, I am excited to, to learn that new song. The new song. All right, ikaduha mga nga magpabilin nga atong buhaton dito sa langit. We will serve God continually. We will serve God continually. So ikaw nga naalad kag pangalagad sa Ginoo you know, diri, it will be more exciting. Nga sa diyan niabot na ka sa langit, ang pagpangalagad nimo mas sweeter mga kaigsuonan. Mas nimdot, unya. Nga naman, wala na'y kasing-kasing nga kapuyon sa pagpangalagad. Wala na'y, wala na'y huna-huna nga mo negative usahay kaya di mo gano'n ma-perfect. Sometimes mo negative tayo. And that is why we need to strengthen our spiritual life nga mo'y si badlong mga kaigsunan sa atong negativity. Ayaw, huwat nga na ilain mo badlong nimo. Dapat ang tigbadlong na arasan ni mo. Kaya ang badlong mo nimo. ni mo. Kanindo na na ikaw rin mo badlong. Tanawa na ni O, o panalitan, nilakaw ka. unya, murag, ganahan ka magpabadlong. Ampo den ka, Lord, strengthen my spiritual life. O di, di tabo. Because life is a battle every day. Dapat kay bawa ka kinsa imong labanan. Amen? O kamo, mo, kinsa labanan pa in your Inyong flesh or inyong spirit. Depende, Pastor, sa sitwasyon. Depende sa sitwasyon. Kung sa'yo pasabot. Kina, dapat labanan ato ito, ato spiritual life. Because the flesh cannot honor God. Cannot please God, mga kaigsunan. So, sa pagpangalagad, mga kaigsunan, atong paminahon sa langit, mga kaigsunan, o sa may gisulti sa Bible sa Revelation chapter 22. Verse 3 to 5. The Bible says, And there shall be no more curse, but the throne of God and of the Lamb shall be in it and his servants shall serve him. Amen. Are you the servant of God? Padayon tag pangalagad niya. Amen. Hmm. Dire, gipa gi experience na si Ginoo unsa ka joyful ang pagpangalagad sa hari sa tanang hari. Amen. Amen. Kung wa pa na nimo ma-experience, wa nimo na experience ang joy dili ka bayran o amount of money. Nga willing ni mo ika-give up. Mauna kanina sa Bible, nga niyong gino, give up your riches. You want to follow me? You want to serve me? Give up your riches. Kaya nang pag si gino, ana, ang iyong pasabot, ana, mga kaigsunan, the joy that I can give you in serving me is more than the joy that the riches could give to you. Malipay man tayong nai-riches. Siyempre. Kisa ba di malipay nga maka-afford ka palit sa kyanan? Kisa di malipay maka-afford maka, maka kag palit og balay? Mga necessities man na. Kisa ba di malipay maka-afford palit og cellphone ka nindot? Asa mo kitag tao nga piting guulan niya kaya naka-afford siya? Munag something is wrong na na sa iyang thinking. Priting go ula gamon gud siya gamon. Muro siya namatyan. Ngano man? No, Naka-afford kong palit sa kyanan. Naunsa naman ni eh, oy. Cash pa jud. Naguol ba naguol? Ngano naka-afford man ko? Murag nagi di prinsya imong utok. Di ba? Diprensyado yun. Dili gamay. Dako kayo. Grabe atong kalipay, ana, mga kaigsunan. Now, ang gipramis sa ginoong ang mga panalangin sa diyang mga lagad, taniya. Pag-acceptable ang atong service. Meaning, gisunod yun nimo ang gusto sa ginoong, mga kaigsunan. O mahibawan nimo ang gusto sa ginoong kay di ka gusto. Di ka gusto. If you are in your flesh, your flesh will disagree with it. So diha pa lang, makaibaw na ka. kabubuton yung ginis ginoong giwali ni Pastor. Kay di mo ko Di good ko ka-amen. Oh. Amen na mo diha. Wag yan po yung amen. Grabe niyong pugong, oy. Nindot mga egzon ang pagpangalagan. Bugtian sa ginoo, Promise na niya. Amen. Dili ako'y bubugti, anak, mga egzon. Kaya kung ako'y bubugti, kuwang na, di ka malipay yun. Pero kung ang ginoo, may bubugti, mga egzon, na ang kalipay nimo way bugto bugto Amen. may buong bisan ka. bisan pa og kanang Tataw nimo kuwang imong budget pero lipay ka ngano nalipay lipay ka bisag kuwang imong budget wa gyud ka na hotdi Amen. Amen. Pero wakan na alagan sa kino, daghan man ko to kwarta nganong nakuwang man ni. O mukabantay mo ana, Okay mo, kung kayo po, huwag ko nga nakabantay na Kabantay na muna, kanang na na, ka, di kaabot ba? Kan mo may suwayi? Kanang mga lagad ka? Bisan sa kawadon, nangalagad ka? Sa abundansya, nangalagad ka? Sinubay ang kabubuton sa ginoo? Kana may gusto na ko i-experience ni mo, samtang dapat na din eh. Serve the Lord with no reservation. Nakanambisan pa og nakay schedule ipadapli na nimo kay ang ginawa ko unahon. Inga na nga klase pagpangalagad ba? And do that mga kaigsoonan, not only once, not only twice, not only thrice. Buhat ta siya dugay-dugay. Hatod nga may himo nimong habit. Oh, sa dihang mga e, nga, nga mo na nay imuhang uh, routine sa kinabuhi nimo, nalipay na ka na enjoy na kasi mo gibuhat tanawa kun sao ka pagpanalangin sa si Ginoo mga lagad ang servant mga ison. in verse number 4 and they shall see his face and his name shall be in their foreheads makakita na ta sa Ginoo unya na tatak diri sa atong agtang mo na gusto si Ginoo ay gyud pabutangi kumabilin mo ba ay jug pabutangi na diha para at least blanko pa kaya kung pabutangan na ninyo 666, di na kadawat yung ginoo, kaya asa pa man siya usuwat? Amen. Oh, siya mo'y papirmaha na yung agtang. So kitang tanan ng mga linuwas ni Kristo, ari makitaan, mga iksyon ang atong identity as a Christian sa atong forehead. Nas Bible, verse number 5. And there shall be no night There, And they need no candle neither light of the sun For the Lord God giveth them light And they shall reign forever and ever Amen. Ang ato pagpangalagan unya sa langit Wa nay hunong-hunong Muna dili palang anad-anad na tagpangalagan si and experience, pangitaan ng joy. Lord, I want to experience the joy that you can give me. Try to experience the joy in serving the Lord. Sa dihang matistinganan ang kalipay, mga makaingon ka. Lord, I don't want to stop doing this. I guarantee that to you. Makatilaw ganika ka sa joy, nga ihatag, mismo sa ginoo, directly to you. Dili nga nalipay ka kay nakakita kag nay nalipay. Nalipay-lipay pa kag apil. Dili ka na. Kanang ikaw gyud mismo mo ay nakadawat sa gihatag sa Ginoo nga joy. Makaingon lagi ka Lord. Di na ni hunungon. Di, di ko mohunong bahala nagpatyon ko di ko mohunong. Di ganahan na ba kay Ginoo anak Mabitaw nga ang kanang mga nahabilin sa tribulation? Unya digyon magpatatak bahalag pat yon? Murain automatic good murain with him. Pasar diretso. Laliman ka, wala na ni dawat sa grace. Wala ni dawat sa grace. Mo nang nahabilin, wala ko yung sa rapture, pero kung iyang barugan ang iyahang pagtuod sa Ginoo anang panahuna, na digyon siya Dawat, gyud sa 666. Napatay siya. He will reign with Christ. Ana ang ginoo mga kaigsunan. Precious kay nga willing ka mo sacrifice for God. Muna karon, karon pa lang. Kanang willing ka mo sacrifice sa Ginoo, daghan kay kag sa imong kinabuhi para lang gyud sa buluhaton sa Ginoo. Makita na sa si Ginoo inyong sakripisyo. Og dili baka ko nang gino, mga kaigsoonan. If you suffer with him today, you are going to reign with him in the millennium. Promise na si Ginoo, tanan nga ni suffer. O oh, ko, unsa na may inyong gisakripisyo sa pagpangalagad? Kay tendency is mangalagad ng Kristuanon, subay raman sa unsa ray kaya sa panahon. Unsa ray kaya sa budget? Unsa ray kaya sa gana? Kung dili na ganahan, dili sa ta kay wakoy gana ron. Walay sakripisyo. Ang pagpangalagad mga kaigsoonan, ang requirement ana, you must be willing to sacrifice. Amen. Di na matawag og pagpangalagad sa Ginoo kung dili ka mo sacrifice. Amen. O dumi ha, gusto niya ang luwason ka, but he needs to pay the price. Gi-sacrifice niya yung kinabuhi. So, karo na ang na kinabuhi. Niyo na Ginoo, alagad lang mo, alagad lang. Sunod mo sa ako ang gusto. Sa pa, sundo na gusto sa Ginoo, daghan kay mga sumpaki diha sa atong kasing-kasing. Kay daghan tag dili gusto sa gusto sa Ginoo. Diha na makita ang pag-sacrifice nimo para lang ka makapangalagad. So, nanabatay ka-sacrifice to serve the Lord? Kaya ang taong ko yun sa yun Ginoo, ang servant, accepted servant of God, are those who are sacrificing for Him. Amen. na lahi ang panalangin, mga isyon, itong mga tao. Kanya, taas kayo sila wisdom. Kaya mga tao nga nangilagad sa Ginoo. Lahi yun ba? Lahi yung naabot sa ilang pangunahuna. Amen? So, we are going to reign forever and ever. Dika excited na? Serve God today. Serve God today. Hantun sa kamatayon. Serve the Lord. only do not accept any decision or do not make any decision. mumbanga sa kabubuton sa gino. That is part of your sacrifices. It could be a job, it could be business, it could be relationship. No? sakit na oi kanang nakauyab ka nya love kay nimo nya bagkoman mo kontra mag Jesus Bible gud una sa tanan nganong imo manang gipanguyaban nga yawa mana yawa ra may mo aglis Bible oi tempa na mo basta mo kuana oi wa pa na gaid sa kwan kami ni maglagyo ta oi Ari ko sa si, Ginoo, liman ka nang wa pa mo na minyo. Sige ha, nakagkasaba ka. Sige, nakag-Bible. Sige, nakag-Bible. Imo mo inon. Ikaw, ikaw po, wala kay Bible. Wala kay Bible. Manaway ka na inang, sige, nakag-Bible. Kanaway Bible. Worse na. Mga egzoon, kung mayong ka nga ang Bible, sinuwatan man nagtaw. O na, usaman, usaman, libruhay mo yung pulian eh. Para mahimo na itong Walak naik ikan pulih Dato' Sebaibun Mau ni agian Dato' Ini kalibutan lah Mga Para mapreparal ta Gabut Dato' Dito sa langit Dilih ta ma Dilih ta ma tingah Gibuhat na Dato' diri And we are going to serve God In heaven Forever And ever Number three and last Ato na ni gibuhat diri Usai dili lang sakto Pero yung naot pa Saktuhon na Dato' We will worship God Continually We will worship God continually. Revelation 22, 8 to 9. The Bible says, And I, John, saw these things and heard them. And when I had heard and seen, I fell down to worship before the feet of the angel which showed me these things. Then saith he unto me, See thou, do it not, for I am thy fellow servant. and of thy brethren, the prophets, and of them which keep the saying of this book, worship God. Onsa sa si John, kapag pagkakita niya sa si angel, dito naman nun siya ni Niluho ni Yukbo. Worship God! O karoon, ko. Karoon, di ba magworship worship gino? Now, how can you distinguish worship and praises? Di ba giparehas na nato? You sing praises. Unya, para ni mo, nag na po ka. Talawa na niyo, When he worship, ang angel pagani na ha, iyang gi-worship, o siyang gi-buhat? He bowed down. He kneeled down and bowed down. Dili madawat sa anghel, kaya nga naman, dili dapat i-worship ang angel. Iyang ginan si John, No, don't do that to me. You worship God. You bow down to the Lord. Ano mga Kristuhanon, we sing praises, but we don't bow down. Amen. Ang pag-worship, mga kaigsunan, apin na na ang pagsunod, ang paghatag yun sa imong tanan. When you bow down to someone, pasabot, nagpaubos ka sa iyang gusto. And that is worship. Dili pwede nga, ni worship ka o di ka musulod. Dili worship na, worship. Ni atubang kang pakigubat. Amen? Kaya kamantay mo sa Old Testament, and the wife worship the husband. Di ba si Sarah, he Abraham? worship Abraham? Sabi-sabi na lang ang worship. Nagpaubos siya, nisubmit siya sa tibuok niya kinabuhi ng submission. Mula dapat buhat ito na ito sa Gino, sa nang mo-worship ta. Pero ano, mga tanak ko, kinsa na may naka-worship sa Gino? Uy, kabugat ba di worship ba di worship Wa man tadi bow down sa kabubuton si When you tell God, Lord, later, that's not worship. And disobedient child cannot worship the Lord. Di gud ka pwede ka worship gud. Mo na samtang napatadiri, let's learn how to worship the Lord mga kaigsonan ang angel na nagsulting, nagsulti nga nakita ni John dito sa langit. Giingnan siya, John, don't worship me, you worship God. So kita po, nga diri mga kaigsunan nga muantu ay ta dito, basi kikita ni mong angel, mu-worship po ka. Giingnan na tadaan ha, na natadaan, ayaw. Ang imong i-worship, only God. So para dili ta masipyat dito, let's worship God today. Let's bow down to Him. Let's honor Him. Sa panahon sa katungkang Baal, di ba, may gusto sa hari, you worship Baal. O sa gusto sa hari, pagka mo bagting, pagka mo trumpet, mo tingog ang trumpet para ni Baal, mga O sa buhatong sa mga tao, muhunong! And they worship. Napabana ka ron? Napabana? Ang ba na, na? na klasing worship? Naapa? Alasays na sa hapon, manghunong ang tanang mga tao, and they worship. Wa, well, bisag, bisag nagtrabaho ka, muhunong. dili consistent, kaya nag-drive, buwa man ni hunong. Uy, di ba na niyo pahunungon? Munang ko o ka ng Angelos man no? Angelos? Maabdan ko Angelos sa mall? Ah, pag lakaw-lakaw <laughs> dyan ko, bisagwa ko'y lakwon. Ipakita na ko nila that I protest. I protest. Ah, bisan, nagkakimutan na mo, ano? Pag-worship daw, uy. Tanaman ka. I do not worship your God. Amen. Pero arit sa mga Kristohanon, okay na sila, ilam na gituhuan. Unya, inigbangting mga kaigsunan, in their heart ha, in their heart, they stop. Whatever they do, they stop. And they're doing it knowing that they're doing it to their God. O okay, kita nga mga Kristohanon, do we stop when God speak? Ta? God is asking us one day, every week, Do we stop to listen? God said, "Meet me in the morning." In the morning, I will meet you. Do we stop and meet God? Deka mga moments kinabuhi mga that we do not stop. We don't pause to worship him. Amen? Sometimes we, we are doing things for God while doing something else for ourselves. That is not worship. Can we worship God? Sometimes happened to Diri? As a church? Okay, Pwede mo mag-worship sa Gino while listening, pwede sa dili. If you're doing something else, mga kisura, you're so busy in doing things that will hinder you from listening. That is not worship. Mabalik itawag niya siya worship service because you stop, look, and listen. Amen. Pero, samtang gawali, ang imong utok, Amen. mo ay tanawang sino. Ang imong kasing-kasing, gasigig, -kasing, sigig panagang, Wa ka nag-worship. Kay ang ginoo mo, tanaw diritso sa iyo kasing-kasing kung nag-worship baka niya? Na-enjoy ba sa teaching sa ginoo? Wala ba ka nabalda? Wala baka, wala ba ka nagpabalda? Naaad Mo magpabalda? Muna, uh, sometimes, kani mga bata, they are so ignorant, mga kaisuran, but they could be used. Nga dili ka maka-worship? So sabay buhat to mo, sunod so, hadi na takadun kay ikaw sabahan kay kam sikag singgit ibilit ka sa wrong because it is your obligation as a as parent it is your obligation to bring them to the church ato lang obligasyon parents so don't quit on your children extend your patience It's extend your sacrifices for the glory of God. Kay aka mga bata, kinahanglan sila makadungog sa mensahe sa Ginoo. Unya tungod kay mabalda, mauaw ka sa imo mga kauban sa church, kinsa man na sila? Wa man na sila intriguhi mga bata. Amen. Pero ayo sa Ginoo ay mo bata nga bura magalbruto, mag-albruto, ang imo hang buot, imo na sa nan sayop. Kinahanglan ang imong pasensya patas sa animo, kay imong anak Magisyan man. Na? Ang imong anak kay gamhanan man. Matang paspin niya. Pero kung imo nang matrain, imo nang mapaduol sa Ginoo, kanang imong anak sultian ka kung unsa na siya kabadlungon, ana na siya Amen. ka bright. Nimna kutikutihan kayo kaysa kanang mga bata nga mukuan ra kanang musugot ra ako sa isulti ako gana ako bata mga kaigsuran nga kanang makig mukuan kana bang mo explore ba ayo na yung pagganga kay ang utok ana gadagan mo na ikaw nga ikaw nga amahan good ra ko na explore na pud igiguba e, oh ikaw na pud ayo maka -learn na siya sa iyang giguba Because they are thinking, their mind is working. Kung ikaw nga ginikanan, imo ba? Ayaw, mabugo na yung anak. Train them. It is our duty. It is our job to train them. Most importantly, it is our job to train them how to listen to the preaching of the Word of God. Ingon ani pag-abot ni mo sa balay, nagpabadlong yung mga anak, imo nang ibalik niya ang mensahe. O problema kay nagpabalda ka, unsay mo balik niya. Pariyahaman mong duha. Niya mas na pa may nahimduman ni mong anak na nagkiat-kiat. Nagsukusuko ka, ingno ni kasi mong anak. Ba, di, unsa to ni pastor ma? Nga idil na to atong self. Patay karon. Amo ba anak? Sabadi ay ni mo ayok pabalda kinanglan na kay matigom kinanglan na kay mada buhan uli nimo sa inyong balay nagpabadlong imong anak imong ingnon unsa ganito igingon ni pastor sa wali gisupak nimo karon unsa di ay ma basta <laughs> dapat dili basta amen dapat na kay masulti para sunod. O oh, sunod ha, wade ka na minaw, sunod, maminaw na ka. Para dili na ka masipiat, di na ka makasabaan ni mama. Di na ka mabunalan, o oh, karon o oh, waman, waman ni mo gituman. Bunal ta. Bunal, dili kay istorya. Amen? Ni ayog, ayog bunali, kinaglagot ka kay Supakiro. Bunali siya, kinasipyat siya. Kung bunalan ni mo anak, tungkol sa iyang sipiat, kanay mong anak, higugmaon ka. Pero gunalan ni mong anak, tungod kay naglagot ka, kanay mong anak, baslan ka, igabot panahon. Mm. Kay gibunala na mo siya, tungkol siya mong kalagot, wag hug, anak. Why kiss after? Walay lesson. Basta lang, nagpahungaw ka. Pero kung gibunala ni mo, tungkol siya sa iyo, oh, sakit, dili. O oh, siyempre, mangutan na pagka... Hindi, pangutan na lang yun. Sakit, dili. Sakit. O oh, niya, ganahan pagkasunod. Dili. O oh, maminaw na, dili. Maminaw. O oh, hag, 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 hag. O, oh, ka ni Papa? Wala. <laughs> Di, why nag-uba ka relasyon? Unya, naliksyon ni mo siya. Para iksunod, simba, maminaw na ko kayo, mapunala na po ni alisunod. Ingun, na that's how to train, mga kaigsunan. Ayog, ayog pa-drive sa imong emotion. Kay wag yung lesson diha. Ang naa diha is to break relationship. Especially kung naa siya sa akto na panghitabo. Ayog singgiti. Because they do not know that it was wrong. Suryahon <laughs> eh? ni <laughs> mo, pasabto ni mo siya, di na mao. Especially na sa church. Ayaw jud og incredible hook diri. Kay ngano i-isolate ka. Magimo tag isolation room. Dili <laughs> Unya kana nga room na mga foam sa kilid para dili ka masakitan kung maglambalamba na ka sa imong kaugalingon. Mura mo nagroom sa buang pastor. Oh, uh, labo pa na sa buang oy kana magalburo magkuan ka mag mag incredible hook ka sa simbahan. Here is the place to worship. Meaning, ang atong konsidera every time na i-service is to accept, receive the message of God. Period. Agree and then do it when you go. Anak. Amen? Mga bata na to, naminaw na sila. Limited lang yun na ilang listening. Pero naminaw na sila. bona inikulit uli ninyo kung nagkiat-kiat siya, istorya ha. tanaw na to. Unsa ganito ang wali. Unsa to points sa preaching. Unsay mo na learn? Wa gani ikatubag. you see, nagkiat magugka. Oh, sa so may buhato nato ani. Eh. So ipadul Wa magkanaminaw. Importante man to. Oh, para sunod, uy maminaw na toy. Tama, nakasabot mo? That is teaching your children how to worship. Kay kung di ta maminaw, unsa may worship ana? Dire ni service, this is worship service. Dire pa lang ga worship na ta sa Ginoo. Unya imong heart is willing to accept and willing to obey. That is worship, part of worship mga kaigsoonan. Mo na ka, mga Kristiyano wala ga worship sa Ginoo, ni Simba lang. Pero wala ga worship. Ngano man ni uli? Nga wa na da. Walay gituman. So, kinabuhi, wala na gamit sa si ginoo. Nag-abot sa langit, kuwang kay atong respeto sa Dios. Pasalamat ka, pasudlon, giyapong ka. Amen? So, nakasabot na ta. We are going to sing praises to God, gihapon. Amen? And we are going to serve God still in heaven. Padayon niya po na. And also, we are going to worship God in heaven. Kana nga worship o niya dito sa langit, perfect na gina nga worship. Perfect na gina. Kay wa na chance, anak, musupak. Niya mo na na yung pinaka-exciting days, awaiting days sa atong kinabuhi. Amen. So samtang nata diri atong magtinabangay ta nga kita magworship gyud ta sa Ginoo, magalagad gyud ta sa Ginoo, magawit ta para sa Ginoo and we are going to train our children to do the same. Help them. Help them. Amen. The best thing you can do to your children kung magpabadlong ayog bunali gaksa. Gaksa hagki hunghungi. Ayaw, nagbabadlong. Unyam, mulugnot! Hugta, gakos. Ayaw, nagbabadlong. Imo na na itong, imo na na itong gipiit. Ayaw, sad. Ayaw, sad. Iso, sultiyat na mo. The most powerful weapon to destroy the enemy is love. Amen. That's how God destroyed the devil. Amen. Love. Amen. The weapon of the devil is hate. Mao na giunsa ni ang lawas ni Kristo, iyang gi gisamad sa maran, niya ni agtaman sa ginhawa kay mo na way. To hurt others. So abi niya, daog siya. Kay namatay man si Kristo. Pakpak siya. Pero wala siya kay bow nga ang weapon ni Christ is love. O makapildi sa love. Amen? O, oh, natin asawa nga maldita kayo. Igugmaan lang yun na. Mauwaw na ang dugay. Eh. Mauwaw na ang dugay. Ganang, supakira so kay nga mga asawa. Yeah, imo gihapong, imo gihapong panggaon kay mao'y sugo sa Ginoo. mauaw na dugay. Mao sad ang mga bana, kay inyong mga bana, di kay ba higugman ninyo. Submit lang gyud. Ayog biya ay ang imuhang tulumanon kay ang Ginoo ga sugo Submit lang gyud. Paubos lang, labih gyud po niya sa nina, ayog gisi. Eh. Gilabahan lagi nimo pero imo gipagtangkasan ba? <laughs> Kung, <Kom, laughs> dito kay ka, eh. Naglakaw sa imong bana pag ana dito nab nabitas na iyang kasuris kay imo dito, tong pagputlan og hilo. Ayaw pa yung anak. No? Lutuan niya po Timplahan og kapi. Ati manon niya po. Submit! Mamay mong, mong duty. Maulaw na madugay nyo bana. Sabi niya ko, asawa, ako naman nag-sinalbahisan. Pirti man na niyong buutanaw eh. Kapuyo ng mga maldito kung magbinuutan ta. Amen? And most importantly, the Lord is in your side. Amen. If God be for us, who can be against us? Pero kita mo fight, the Lord will step out from us. Amen? So that is asa nato na, na na learn sa worship. When we worship the Lord, humbol kita. bow down god. Humble yourself before the Lord. Topic for the next lesson, katapusan, Zion number 12, mga can I have heaven on earth? Pwede ba nako matilawan ang langit diri sa kalibutan? Kung pwede, asa man dapit? So, gipakita si Gino ang kanindot sa langit, gipakita si Gino ang mga batasan nga makalusot na dito, mga kegzonan. But the question is, can we have heaven on earth? If the answer is yes, asa dapit? So that would be our topic this coming Wednesday. This coming Wednesday, Zion, we are going to finish it. Every head bow, every eye close. Heavenly Father, name.